atong Diyos napakatao. Sa kalibutan naron magakauban ka na to, ug sa dihang mipaila walay mituog kaniya, walay kalahian. Sa panahon karon, sa panahon karon, daghang panagtigom. Iyan ay pagsangyaw nga sa ilaharang kaluwasan. Apan ang pulong nagaingon, siyang dalan kinabuhi ug kamatuoran. Unahon pagtuohang mga malamon, kaysa nagabuhat sa tanan. Pagsalig sa iya lang kita mo sangpit. Kung may problema ka, di hata sa iya mo pilit. Kung mga yota ka, tubagan at tutos at nagiya sa tanan. Kay siya Diyos, buhi nga ka matuoran. Sa panahon karon, kung anaa sa panginahanglanon, sugad pa sa katigulangan ug miabot sa atong henerasyon. Nga kung may pangayoon o may problema man adto, isalig sa butang nga gipaila sa ila. May samat hulagway sa atoa, apan dili sila magahatag o katubagan sa atoa. Kung aduna kay pagsalig, sa iya lang kita mo sangpit. Kung may problema ka, di hata sa iya mo pilit. Kung mga yoda ka, tubagan at tutas at tagiya sa tanan. Kay siya Diyos, buhi nga ka matuoran. Ang pagtuong gipaila sa ato sa una ginalimbongan, sa nisupak diha sa iya. Mga patudlo, mga sistema ug katigumang sukwahi sa iya. Ang pagtunag agikan sa pagpaminaw, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug dili sa butang nga ginapaila sa atuang katigulangan. Makabaton o kinabuhing dayon. Kung aduna kay pagsalig, sa iya lang kita mo sangpit. Kung may problema ka, di hata sa iya mo pilit. Kung mga yota ka, tubagan at tutas at tagiya sa tanan. Kay siya Diyos, buhi nga ka matuoran. Tungod sa iyang grasya, naluwas kita sa iya. Bulahan ang tawo nga mituo nga wala makakita. Kaysa tawo nga di mo tuwa, bisan nakakita. Diha sa iya, kay siya ang dalan, ang kinabuhi ug kamatuoran. Si Jesucristo ang buhing kamatuoran.